Tanag kita, kaya unto na. Ready na ka? Yung mic max, isa ka. Tara. Ato na mite. Ma. Ito na yung parking sa kuwan yan ha. Ay sunod dito sa kuwan. Tara. Panyo, panyo. Ako nga sa panyo. Kuan sila guys, ga-welding. Kaya na may nabali dana. Mag-dyan ga-welding. Ako ang ulitaw. Uy, aramang dugadya. Kuha ako ng isang panyo. Aramang kadugay. Balik up. Ang siguro niya ang ulitaw. Sus, niya ang ulitaw. Gamik up pa man. Kuha panyo. Kuha ng panyo. Aramang dugadya. Sa man akong dalaga, uy, dugay mo kayo. Ikaw may dugay. Gani around tata. Ikaw may dugay. Kuha Di man ng panyo. masakit, Aramang ma. dugadya. Nabibiyang-biyang sa bakon. Ikaw tanga. Dali, ito ta. Ari sa ame. Ari sa ame, uy. Tubag ba? Hari sa amin tabak ko mo. Hari sa amin guys. Hinay-hinay ra ha. Bantay ka. Mas nuton lagi ka nahag. Magpakasag-kasag ka. Ang buntag nay. Hello. Hinay ra. Naghinay-hinay ra. Ikaw bitaw kang maglog ta. Ako na kalsadas dalagit ko. Padak ka na. Yung pa nga ni kuyog takit, kung sinula akong kuyog lay, nga ni among dagan, uy, nga ni ra. O nga ni ray dagan. Dapat nga ni ray dagan. O ana ra ba? Kanang bang muraratag abaklay. Naguta lagi na ko, giana ko dira. Pakusog ba, pero nga ni ra mong dagan. Hindi ko nagpakusog, magbuha. Ganaan siya. Murara mo abaklay. Kaya lagi ma, maganaan na lang ko nagmotoro. Ano ra? Kumuton man ni mong bilbil kung pakusog ka. Overtake ra ba? Makiyot ta dito. Makiyot ta dito. Dugay kayo, inay kikagan. Ganyan talaga. Ganyan talaga bitaw. Sumbagan lagi ka na. Inagabot ito sa bahay kang dyan. Ganyan kayo mag-oised mirror. Sagot na tagway. Pagkasuganay dagan. Ay, tabay. Kung sabot gani, sabot. Kung tagi gani. Anong nata gani age? Lagi ba tag-highway? Mayroon. Zero ba? Pagod man ko ani, mawa pa jud ko kabutag sa street. Arte po ni mo. Muna ka di mo ka magpainit. Sige ra magagmukmuk sa imong kwarto. Wa pa ni sakit chick sukat. Ut-ut. Ah, paita ito. Gani naman ta magparking. Diri sok diri oh. Adya painti. Kaya nagbalik na ito yung dyan. Pagkat ang lingkuran. Ano ra dihay? Sabi ta sa dito sa bitana ni Papa. Hindi mo sabi ko, ikonik mo na Patos sila. pikas. Ano pikas pikas? Ikonik mo na sila good. Ay na lang gud ikonik. Basta kay masabit. Doon sa pagsabit para Ang dali ba kay init? tagi oh. Manong nata diagi. Para dito sa gulang yan. Are ta simbare ko na mi dari agi sa kwan guys. Simbahan. Ubit-bit ring basket oh. Mao ang bit-bit og basket. Dito. Ang bit-bit. Hindi lang dito. Kay ano mao man ka mo bit-bit og basket. Kusog mo ko. Be. Nganong mao ka mo bit-bit og basket. Wala lang. Magabagi mo ang kuan. Pogi points, ipaningat lagi kag maadyo.
Imot man. Oo man kagalakaw. Nag-drive man ka. Si, unsay ko paliton mo. Gulay, isda, Dayon. karne. Nakilista. Naa. Ikaw magbitbit sa lista. Kaya ikaw man mo ipapakaron. Kunyari ikaw mo ipapakaron. Ikaw magbitbit sa lista. Ikaw magbitbit sa atang mga pinalit. Dali, Bi. Timsa. Oh. Isda. Gulay, pitchay. Oh, tara. Una sa tasakuan ma. Pitchay din sa mga sibuyas ang. Oh. Ari ta dari agi kay dari. Kabandaan, eh. Dari man ta magpalit og kanang kuan. Pitsay. Asa man nimo ang panjo? Ang nagligo magkasingot. Kung ka nagtrapo. Na nami dari guys. Dahil sa aming kuan sibuyas. Insa man nito? Ahos ma. Ay kidaga na ma. Tunga-tunga man. Tunga na kuanday sibuyas ug tunga na ahos. Basig tunga na o sobra na. Walang pa. Oh. Sobra. Sige lang. Okay. Then carrots. Ato ning isagol sa kuan na ginaling. Pila ka kabuok gi? Isagol na to sa ginaling 3/4 man na ginaling. Nagatong isagol tulo. Duha guro. Ha? Duha to tuluhan lang. Para sure. Karing kuan dai carrots. Kana na lang? Carrot ma. Kana lang tulo ka buok. Tara dai. Sa isda na may og sa kuan guys, karne. Kapamalit naman ni lamas o katong kuan. Mga gulay. Wait, kasungkot mo dito. Ano, kabuling-buling na po niya mong uron. Tangka kada strapal. Isda daan maaya. Kanina lang yaton lang Yung pilihan. makaon ni Luna. Kuan mo tas mama dani. Kilo mo, di ba po? Sa kilo, ma'am? Ilang kilo? 40 lang, ma'am. 200 gra, balik 200 200. lang, ma'am. Oh. Hindi na miss karnihan guys. Magpagaling mi og kananay unod kaya mga lumpiaon. Haluan na mo karon. Oh. Ma, kapit trabaho ba? Oh, suriso. Ug hotdog gi katong naay kuan. Dagko lagi wa ma. Adara oh. Na ay cheese. Nanay cheese, lamig na cheese. Lamig. Sige. Ug karing kuan suriso. Tagpila ni. Pilang dosina? Ani? 60. 60 ning isa kay ngani. Duha. Duha kay ngani. Sa tayo, pagaling mo siya. Oh, paban to ginaling. Duha pa dali. Tao ba na sa kwan ginaling? Balik 60 ra? Duha ka sa 60. Then ka na big shot. Ug kanang hotdog nga dagko. Pili na. Pagaling mo siya. Oo, tana. Galing Pili na. na di ka. Kanira, tira may nagaling. Tao ba itong ginaling? Tanaw sa kita, pila na itong kuha. Nalang sa tanan. Naling oras wala na. Rapper na lang. Na. Iwaan din ang karo. Oo, may sagol man na diya sa ginaling. Giwa ng kuhan, carrots. Ang sagol sa ginaling. Ha? Oo na ikan guys, galingon. Okay. Wadi ka kadag trama. Kuha ko kadang extra. Kuwang, hanggang mong 1,000. Tagi. Ay guys, diyan na guys. Pamalit na miss sa mga Kulang. tojo dari. Kuwang laman hanggang mo ang kwarta.
1,000 ra may amo ang gida. Ito gadag extra. Jawa extra wa mi kapalit og kanang wrapper o kanang tuna. Tak para jud ang kuan guys 1,000. Ang merkado kag magda kag 1,000 kay mura ra mag 100. Gamay rin mang napalit, tagamang napalit isa ka kilong isda, 3/4 na karning baboy katong amo ang gipagaling. Dayon katong mga utanon. Anja. Suriso, Mamalit kanang pa tama. hotdog. Sakto ra jud 1,000. Pinanita mo. Suksok na So din. diyo. Dinilit kita. Kaya mo yan. Malaki ka na. Ang to trouble eh. Taro ganan sa man siya. Taro nga bo, kini sabit sa akong kuan. Paita. Ipit. La, lugpitan na. Wa man mo taro nga. So magkamurong kag bata ma. May dalaga di jinto. Maglaag tama to ta argaw ma. Sige. Ha? Ay. Magunsa man ta dito. Laag. I-meet na tagi mo ang girlfriend. Wa ko'y girlfriend. I-meet na tagi mo ang girlfriend. Wala ako noon taga malayo yo. Adyo kahaglot, iwa bitaw ko'y libog. Hindi mo ko masuko, bisagin sa imo ang girlfriend. Wala ganin ka. Sakay na ko? Okay na. Wala pa kong New Year. So guys, uli na mi guys. Nakita na po ta dito sa bahay. Pilas dagat ko, ang kaplo. Wala, pulis mic tanong. Dili ka na yung pulis. Ayok tanaw, kapag ayok tanaw. Pulis ma. Minumingan makakadyo ka ng pulis. Nakpantabo ako. Bisan pag di ta mo ta ng pulis, so parahon ta. Di laman gapon da ita mo tanaw. Ay, nagtanaw. Hindi mo tanawan butana. Nakpunta. Huwag madakpan ko. Madakpan tama. Yun lang mga imo kong bana ma. Kaya huwag mo ingon kung nga bata pa. Kung nakpunta sa mo. Ingan ganda ko gahakang bana, bisa gahakang anak. Diya, pangataan magkakuan. Ha? License, assign mong license. Diyan na tamo bulhot. Pagkawin ka. Pakuha na sa kapatsboy. Kabatsan mo? Insa? Katong nagpakuha ba matamo kayo? Ah, kato kanina. Takuha na. Ano dahil dako na? Siyempre mo dako man dyan ang tao. Hindi lang. Ano di ay? Yung dako Dili. na. Kanang lahi nga dako babuwa. Yung sila yung dako, mo dako, mga cinta. Lahi, basta lahi. Nandamay na pagkano. Dili oy. Siguro, Kabat ito na ako. siguro ay mo tong pra sa una. Wala magsimamita na. Sumbong tagang mamitay na kabo. Hindi ko hapit mamatay kahapon ha. Ay, Pero, ay isa, dire kita. Isa. Dire jud mao, dire. Kaya na to. Wa mo signal light ni Ditchok minor din niliko. niya. Wa magkabantay kay wa baya siya mo signal likit ba siya kunong sa ilikit ba siya giray sa tunga sa karsada dapat ko pilit sa likod. Manay mo ang banta dyan. Kanang mga sakyanan. Hindi ka magpakasagkusog. Pero makabantay ka. Siguro napakasagkusog ka. Mawa ka ng kabantay. Wala oy. Ano nga magkakabantay, be? Ikalit man sa gunong god dinarabi ako sa likod kay mo overtake non tako. Hindi ka magara-gara na ng kalsada. Kaingan ka. Angan ka kaming koy? Nagansa ka nagluha man mo ang mata. Tangatang makadas tindahan. Nakauli na may. Nanja. Kuha nga gamo ang kwarta. Day pulis, ning kalit lamas ingas giyan majuk tanos pulis ha. Di nga mas giyan og pangutanan kuno pos pulis mo ingan ra kuno kung aho si jang bana. Maingon kuno kung aho si jang bana rong di kuno midakpon mo gyapon kay pangitag license. Kani si jang apit sayo katong nay carrots nga mong gipasabol sa ginaling. Kung karing ahos to kanang sibujas 180 na. Mahayo ba? 180 among nabayran kanira. Kanira ja tulo ka bukarot. 180 na among nabayran. Mahal ka dukan guys, lamas. Ilan na inyong kwarta dito la? Sa kalibo ra. Yan na kaya kung kapalit ko na ang pangbanday. Oh, isda 200. 180 ang tanon. Dayon namalit pa og balit 620 nga kanang mga hotdog mga ginaling.
galing mag-budget ng kiwa. Hindi na ako mag-menu. Oh, tinako na siya mag-menu, ma. Para way budget. Parang ako na budget. Hindi kita ka dito sa pulis. Ha? Pangadyohan tagtubos, nagatang kwarta ko ang organig ipangmirka. Kaya dili man naingan ako mong ipros doon yung mga interview man na. Hindi. Ma'am, taga-asa mo ma'am, taga-insulasyon. Kung saan mo ni ma'am, ako na asawa na ba? Hindi maglibog ba? Ikaw mo yun, kagi mo ng anak, underage, dakpan ka sa mo. Hindi, kuhan ka silang ako kang bana. But lang, kagipitan na, diyan na tamubulong kung tama. Buk doon man ta, wanted na nung ta. Sige, rason na to, kung ituro kita ako ba ito? Ano, may naman ako kalit sir, ang aning bana. Oh, nagkamay mong irason. Ang but lang. Buk lang. Hindi nga pagkasastan na, dahil mo manay ka irason, nagulubon ka. Muna, higingan na doon sa drive, kikuwang pagkasigat. Dahil na ka mo drive, kung makakuha ng license. Ba, lagi na mo kayo naman po. Kung ba, lagi na mo ganina pa. Yeah, may pulis. Ako yun si mama nga, ay tanaw mo, tanaw ni mo na, doon niya na, curious ba? Ingan pa siya. Interviewin ko no, kung ako na yung nagpulis na si Sang Banak. Paano? Para dili mo kayo nga Ako na siya underage. yung Banak, hindi ko na siya yung minor de edad. Para ang problema na lang, ang motor gisin sakit. Dako ipatong damay-damay tanan, underage. Ay, kahit gito Parang hindi na may bawal na underage siya, ako na siya yung nga si Sang Banak. Ay ko. Ang tusok ng tuwil, sakit. Ha? Kani ba ganay yung tusok na? Kana, oo. Ay sabi, ay sa gitunog. Oo. Isa, kani ay sa Kana, ba? oo. Kana, aray ko. Ano sa'yo mong gitangtang? Matangtang di. Nagliso, ang siya kaya na. Ano sa tugi? Ano sa itong nitusok eh? Wow! Yung mga salin-salin nga putaw ba sa grinder ni Papa? Sa ita sa life na. Nga nung paitang light. Alam niya, ras kinapuwi. Tagawan kagtaas ng kinapuwi sa Ginoo. Hindi kami nang nakapait sa light. Paano mo rin? Sa? Oo pala. Nakurdo ng Shopee. Kasi surong buto, agay na lang po kayo ordiran. Pero po kayo ordiran, si mama di guwapa. Huwag may ordiran, guwapa sa mama. Tawag siya. Siya. Pagkakawat mo kasi may pulis da. Ilan na? Ano? Na, lima ra lagi na. Lima ra lagi. Mingkoy. Dahil si Mingkoy natulog. Igawas tong panggibi sa lagi kay mukha unta. Slap soil yan. Ang paslow. Kami. Ang con guys sa. Sige na makakanta na. Pusta ka. Kaon. Lami man makanta. Sabi kaganan mo puro si mga mama. Tipid. Ay. Hindi sitwasyon. Basta na yung agreement. Kuha sa takwan guys, mangga gulaman. Ano sa agreement? Basta na yung agreement. Ano sa? Okay ra mag na basta. Wala hindi ako na kung doon. Anong di? Ano pa sa auto budget? Kayanin ko yan. Magtapos ka. Manganta guys, mangga gulaman. Ang talab. Kanta ma.